Okay bro, atong isgutan karon kay divergence. So ingani ang divergence. Okay, magdraw tag trend. Pansin na to uptrend. Sa tong indicator magdraw ta, pansin na to downtrend. Okay? So mo ning divergence, naka-down atong indicator, naka-up atong price. Mo nang divergence. So ang divergence mo na maghatag sa atong signal reversal. Okay? So karon kanatong indicator nagsinyalis na siya sa atoa nga mag-downtrend siya. So possible siya nga pag mahitabo ning divergence na naka-up ang price, tapos pareha ni naka-up ang price, tapos ato indicator naka-down. So possible na kani atong downtrend na indicator magtuloy-tuloy siyang downtrend. Pansin naman nato, di ba, naka-downtrend jud siya. So atong price mo sabay pud sa ato ang indicator, mo sunod siya. Okay? So nag-downtrend pud siya. Okay? Gets?